Bal- balak naguluhan, ikaw ang kalipay ning kinabuhi. Kaanindot po'y aning kalibutan, kuna kay binuhat nga gipahinungdan. Katamis po'y aning kinabuhi, kung sa imong dughan, anaa ang tinuaray nga pagbati. Uban sa binuhat nga imong gipakabathala, ug mo'y naghatag kanimog kadasig ning walog sa mga luha. Ni adtong panahon nga wa ka pa nako ikakita. Ang kinabuhi ko sa manara sa naughan nga sapa. Kining mga mata sa kanunay nag-umog sa mga luha. Kay gisungog kanunay ug sa kapalaran ni hadla. Kay nag-inusarang nakibugtaw sa kausaban, nga sa akong dughan mo'y niguba, kay sa iyang mga pasalig ug panumpa ako nagpakatanga. Dili na ako buot nga masubli pa ang dagtom kong kagahapon. Dili na nako buot nga handumon pa ang napakyas kong paglaom. Kay ako nang nakaplagan ang ganti sa akong pagkamasulubon. Nga gihatag kanako sa Dios aron ako magmalipayon. Ug ang akong mga ngabil dili na mawad-an sa iyang mga pahiyom.